naandan matag adlaw sa mga santos ug mga minatay, magbaha gayud ang mga kandila nga ibaligya sa mga samang. Karon mga kapuso atong ilailahon kining usa ka inahan nga nanginabuhi sa paghimo og mga kandila. Ani ang report. Siya si Amada Tormis, 37 anyos. Matag hapon, makitaan siya dinhi sa iyang pwesto sa Barangay Calamba nga nagpurma sa mga gilaning kandila aron ibaligya sa mga tindera sa mga samang. Moabot sa 20 minutos matag set siyang hinimong bitayanan sa kandila aron mahulma ang tag 2 pesos nga kandila. Makahimo siya og moabot sa 3,000 ka kandila sud sa usa ka semana. Singot og dugo ang iyang puhunan sa paghimo sa mga kandila. Nga mao na usab ang iyang gibuhi sa iyang pamilya sud sa 4 ka tuig. Kini na ang iyang panginabuhian tungod kay mas dako kini og kita itandi sa pagpaninda o pag-angkat niini. Sa una, magandila ko, ako rin may patimbang. Kaya baratuhan naman ko sa kada kilo, kaya timbang naman ko og mga kilo, 150, 120. Kasi samantala, lutoon ako, dako pag kumukawarta. Tuig 2013, dihang mibalhin na sila pagpuyo ni Ining Mosileo aron nga mas duol sa ilang panginabuhian. Wala na siya mahadlok nga mupuyo sud sa samang, tungod kay mas importante alang kaniya ang kapuy-an. Matag adunay mo bisita sa maong Mosileo, ilabi na karong kalag-kalag, mubalhin na usab sila. Aduna siya'y 6 ka mga anak, ug 3 na lang niini ang nag-eskwela. Nagka-sport na diyos kaon, eskwela mo bata, baw. Diyan na diyos kutob, pero pati anang dahil pa yung mga bata ng sinusan, dito kita kahatag kay atong agis kandila, kuwag naman yun. Kaabag niya ang iyang live-in partner nga usa ka caretaker o pintor sa mga samang. Iyan na lang paglaom karon ang iyang mga anak nga muhawas kanila gikan sa kalisod sa kinabuhi. Pagkarong taon mo, kaya daling akong pangita na pagkayo para ninyo para kaon. Kaya sa pagbawas ang akong kahago. Kung kanaon, nagtinood mo nga pangga mo na ko, laluoy mo na ko sa itong kahintang. Usa lamang ang kandila nga nagsilbing simbolo sa pag-ampo alang sa kaluwasan sa mga mitaliwang mga mahal sa kinabuhi. Ug dalaygon ang panginabuhi ni Amada nga padayong nading kamot alang sa iyang pamilya. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.